Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Gisuspende una ang biyahe sa mga sakayan sa Davao Occidental tungod sa daot nga panahon. Samtang gipaigmat ang katawhan sa Surigao del Norte sa epekto sa habagat nga gipakusog sa bagyong Krising. Ano yung report ni John D. Esteban? Nagsuspende ang Philippine Coast Guard Davao Occidental o biyahe sa sakyanang pandagat sa probinsya karong adlaw tungod sa hulga sa bagyong Krising. Sa travel advisory sa buhatan, wala una gitugutan ang biyahe sa mga sakyanan gikan sa Sarangani padulong sa Balangonan, Jose Abad Santos, Davao Occidental ug General Santos City ug vice versa. Sigo sa Coast Guard Station Davao Occidental, kasamtangang nasinati sa probinsya ang dagkong balod sa kadagatan ug kusog nga hangin. Hinuon tugutang makabiyahe ang ubang sakyanan sa ubang bahin sa Davao Occidental apan kinahanglang mukuha og pagtugot ug magsumite og manifesto nga wala sila'y pasahero sa ilahang paglawig. Gibabag na kining usa ka dakong punuan sa lubi sa highway sa sitio Pagaw, Barangay Campo sa Bacuag, Surigao del Norte, dihang natumba tungod sa dili maayong panahon adlaw Miyerkules. Sumala sa Bacuag Municipal Police Station, daling gipahigayon ang clearing operation sa lugar aron matanggal ang maong punuan. Passable na karon ang maong highway. Sumala sa PDRRMO Surigao del Norte, kusog nga hangin ug pag-ulan ang nasinati sa probinsya nga dala sa habagat nga gipakusog sa bagyong Krising nga ana sa Northern Luzon. Busa giabisuhan ang katawhan nga mag-igmat. We are currently experiencing strong winds throughout the province, so up to 40 kilometers per hour with light to medium severe severity rain. Walang reported damages so far. Wala namang casualties. There are no suspensions as of yet. John D. Esteban, 1 Mindanao.